Kumusta mo sa amigos, amigas? Mayong buntag ganing tanan, kay alas 12 na mas kadlawon. Oh. Bag-o rin tanaw magpanglaba o dili na nakahibong tungod kay nga atong pagpanglaba gabi na maginasya. So gusto na ko magpabilin og gamay nga istorya no nga sa atong pagpakabuhi diri sa kalibutan dili gid na siya ingon nga simple ra no tungod kay daghan tag masugatan nga klase-klase nga problema, mga bugat nga problema. Pero lindot kay sa pamati nga bisan pa man nga problema grabe ka bugat o grabe ka dako naabot gihapon ta nitong ora nasolbad nato ang mga problema nga wala na to dama nga uy okay naman din ang tanan no? So nindot kayo no so muna nga kung doon na patay problema kaya ang problema naa na maginasak ng kinabuhi di kita mo ta paglaom tungod kay ang Ginoo di maginagpasagad sa tuwa basta isalig lang ginato saya no magampo ta kanunay o mao ra to. God bless ka na itong tanan. Salamat kayo sa pagsuporta. Good night.